Mibalik na og kalagsik ang mga negosyo sa Island Garden City of Samal human kini grabing naapektuhan sa pandemya. Sumala sa mga negosyante sa pagluag sa mga health protocol ug restrictions, midagsang ang mga turista ug mga bisita sa Samal. Usa sa mga nakatagad sa paglagsik sa negosyo mao ang Paradise Island Park and Beach Resort, usa sa mga iladong tourism destination tungod sa kanindot sa ambience. Pag naugikan sa lansya, musugat na sa imong mata ang puti nga balas ug tin-aw nga tubig. Inigtikang nimo sa ilang pwesto, may nitumusugat kanimo ang mga empleyado. Makita nga midagsang naugbalik sa isla ang mga turista. Sumala ni Julian Rodriguez nga ang pagdagsang sa mga bisita usa ka timailhan nga hinay-hinay nang milagsik ang turismo human ang kapindua ka tuig. Hinay-hinay nagbalik, no. Unta wa na mga pagsaka-saka sa kaso. Although kami diri nag-maintain ng gihapon mi og mga proper health protocols, lalo na labi na gyud sa mga empleyado. Ang mga empleyado namo obligado man gihapon ang face mask, obligado gihapon ginaobligar, I don't know if it's right, but obligar ginamo tanan magpa-vaccine. In fact, no, pasalamat maganing LGU sa amo kay among mga empleyado diri are properly sa health program sa city. Sa karon ana sa 200 hangtod 350 ka mga bisita kada adlaw ang ilang maakomodar. Nag-usab naman gud tanan, no, sa tinuod lang ang pre-pandemic lain among setup. During pre-pandemic we allowed food, we allowed magbaon-baon. Lain ang among setup sa among restaurant, napami sa una itawag nga non-restaurant. Karon dili na mao. We purely restaurant na, pero dakog tabang kay wala na may basura kaayo. No, karon wala na mi pag-aalaw og pagkaon og irimnon unsa ba diri na magyud mag-order tanan. In sales murag pareha lang gihapon kay sa una daghan baon nagasulod. So maayo ani kay daghan na pod nakabalik og trabaho. Na ami mga 300 employees sa tinuod lang, and that was also pre-COVID. We also had 300, no. So hopefully wa na bag-ong sakit nga mo gawas ug ma-maintain na nato ni we're back to normal na siguro. Busa gikalipay ni Rodriguez ang pagluag sa mga restrictions batok COVID-19. Unta, no, we need the economy has to grow back again. Klanglan na ang tao dugay ka nagpahuway, way ginansya, way kwarta, way so with the opening up of the mga boundaries ug ang restrictions, unta mosulod na, mobalik na ang mga tao diri sa atoa, maka-travel nag-usab. Ang isa nga dako nga nakaigo sa amo sa una was the restrictions on travel and on kanang ingon nga seniors ug minors. Kay ang seniors ug minors man ang among negosyo. Kung walay seniors ug minors, wala gyud resort, no. Good now that everybody can go out, no. So, well, we just pray and hope that everything will go back to normal soon. Sumala ni Island Garden City of Samal, Mayor Aldavid Uy, halos may balik na gyud sa normal ang dagan sa panahon. Nagapahigayon na sa balik ug mga kasaulugan ang isla sama sa mga fiesta. So far, ma'am, kaluoy sa Ginoo, it's nagataas man siya. I think we are nearing the pre-pandemic levels na. As to tourist arrivals, tourist receipts, so far it's almost back to normal na ang tourism sa Samal. Especially we are entering the high season, October, November, December, going January. So I think balik na yun, no? Ibalik na ang levels sa ang tourism. Nang hinaot si Mayor Uy nga unta magpadayon na ang kabibo ug pagdagsang sa mga mobisita sa Samal aron mapaasdang na sabugbalik ang ekonomiya sa isla. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.